Ihatag ni kang bugoy nya kani ka Renz. Kuya, gwapo inyong dulaan. Asa man nakuha ni? Ako arang. Daray mo, kuya. Wow. Daray mo rin, say. Wow! Kuya, pinangga mo ni Papa. Ako, wala dyan ko paliti. Kasi makaon paliton sa imo ara. Hawa mo, be. Kamu rin pinangga mo, Papa. Pa, wala mo ko ni baliti. Suri ara. Balik na pagkuhan eh. Ay salamat na si Ara. Ara! Ara! Alis sa ragod! Hala, si Papa. Ay salamat. Nibalik yun. Ara! Dali, dali, dali! Pagdali, kina ko ihatag sa inyo ha, oh. Ihatag mo ka kuya. Okay pa. Dali, dali, dali. Ihatag ni kang bugoy nya kani ka Renz. Ha? Ihatag dito. Kay mo lakaw sa ko sa baryo, magpalit kog sudan, ha? Ah, Matan ako. Ikaw na. kuya, ang baryo. Oh, maglag ta Renz. Ah, mauta pa na itong suot, oy. Mao, pagkitagnaw. Sus, ako ang kaning gwapo Renz. Ay, tama na yun. Ay, ay. Tara, tara, tara. Tara. Ayan, kuya. May sila dulaan. Ay, may sila kuya. Hatag na ko ni. Tara, kuya. Pilit na kaya po na. Kuya, na may dulaan. NANI?! Kuya, gwapo inyong dulaan. Lara, asa man nakuha ni? Ako arang. Daray mo, kuya. Wow. Daray mo rin, say. Wow! Ito na kanini. Suuto na po na ko ni. Wow, ninduta ni Rang, oy. Kuya, pinangga mo ni Papa. Ako, wala dyan ko paliti. Kasi makaon paliton sa imo ara. Bito, Ara. Ay, napagmingoy-mingoy diya. Gani Rang. Hawa mo, be. Kamu rin pinangga mo, Papa. Tanama mo dua. Lakaw na mo. Okay, Ara. Tanawad ako si mo, kuya. Okay ba? Okay ra ni Renzo, oy. Imo ha. Ako ay maot kayo. Ah, kagwapo ana Renzo. Tanaw mo gunaw. Ikaw, gwapuhan ka sa kuha. Ako jud, gwapo jud si mo. Ay sos, pareha man ta gwapo Renz. Unya, tara na. Tara, Hapon na kay ba? gani na. Naguta ani oy. Ako ra isa diri. Luya po na ko uy. Sige ra kong bilin. Wala di ko kadula diri. Magtulog na lang ko uy. I walked across an empty land. I knew Susihon sa siguro na kung humay bago ko moadto og payag. Nakauli na baka to si Ara no. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang.
Ara? Ara? Hindi ako ka natulog. Ano itong payag? Pa, ba ka pa? Wala mo ka ni balite. Sorry, Ara. Ara? Someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Don't. Ara? Sorry na. And when we finally say our last goodbye. Bad ka pa, si Kuya Rag panangga. Pasensya na, Ara. Mara may makaya sa kwarta, God. Sunod na lang gud ka. Kuya pa ka pa. Da, wala ka biyae.